¿Cómo hacer para no quererte? Yeah. Tú, nadie como tú. Hey! Hey! Nanuman! Lah, mangga mana? Di mana mangga? Unsa lina? Apple mana? Coconut. Lo. Pasal tu na. Unsa man yan? Lo, patay grapes mo. Taka, strawberry ni go. Taka, bagay saging na tanah tadi tu ta. Magseryoso lang taan ay. Unsa man tong gipangita ni ay? Unsa ka pangitaan tungtung TikToker ba? TikToker ba? Katong sa Turko ba? Itong sikat kis TikToker. Mao ba? Ano to kung makita ang TikTok ha? Patulo, tag-dance mo, pinaan. Ito ko na na. Oras na para pangitaon ng TikToker. 5 minutes later. Uy! Lo! Lo, TikToker mo bay. na, boy! Ikaw itong TikToker, itong magrana. Ako to, niya. Patudlo, di mo. Tudloy si Matuwi. Gilingan mo mag-TikTok good. Kaya nga, no, nasuya ka. Sinasuya! TikTok challenge na karap manana. Game! Kaya una! Pero kamo na, na, unsa. Ikaw na po! ¡Bienvenidos a la cripta! Dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita. ¿Cómo hacer para no quererte? Yeah. Tú, nadie como tú. Abatiya, sa danaoy darao. Di ka nakakasawang tingnan. Basta na Hours later. Ipabay, kulab taan eh. mga tolo sa karkar, ngabot diri sa papan. Subagay is gaming is now. Oh, now ko. Karon huli na guys. Wala mi guys. Sige guys. Nakpi pa guys. Let's go. Ano trigo? Ang kaya na ko yung pagyo. Sayo ba? Go. Sayo. Go. Trigo. Ang galing mo mag-TikTok kung Bisaya ako. Trigo. Ano trigo? Gilingan. Taro nga ba? Malayo ang kamera lagi. Ano trigo? Galingan mo mag-TikTok god. Ate. Ano trigo? Gilingan mo mag-TikTok good.